Kadungog na mo anang kantang Too Much Love Will Kill You. Kisa to'y gakanta na? Ha? Jubit? Amoy murag nakapa-revive or nakapasikat-sikat ana, patay na Jubit. Too much love will kill you. Tinuod na, dili. Kinsay mo ingon, tinuod na pader, tasang kamot. Maayo. Kinsay mo ingon, di na tinuod pader, tasang kamot. Wa, manday mo'y klaro. Pulos kita gustong mahigugma, gusto sa tang higugmaon, pero usahay di ta kamaong muhigugma. Di ta kamaong mugamit sa paghigugma. Muna si Kristo gitagaan ta niya og model nga mao ang iyang paghigugma nato. Minaw ko ang gibasihan anang kantahang Too Much Love Will Kill You, mao si Jesus kay sobra kayo iyang paghigugma nato na lansang hinuon siya sa cross. Murag sakto, no? Murag laging sakto. Pero si Kristo nag-ingon, kinsa tong mahigugma sa iyang amahan, sa iyang inahan, sa iyang anak, o sa iyang kaugalingon, labaw kanako, mawad-an sa iyang kinabuhi. Apan kinsa tong mawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton niini. Sabot di ay kana ding gugma related na sa kinabuhi. Nanawa na ay babaeng lalaki maghigugmaay. Unsay mahitabo? Na ay bag-ong kinabuhi. Niyag mag-away, patay ang kinabuhi. Nyahay man ang kinabuhi nga gisgutas Ginoo. Dili na kinabuhi nga naa sa atong lawas. Kanang imong lawas dili na maoy buhi. Kanang lawas nimo, kaning lawas nako, apil ning lawas paderone, patay na na. Giling niya imong tupad, natanaw nako, patay na ka. Patay na ng lawas na to eh. Maobitay hinungdan nga magsigitag kaon, magsigitag inom tubig, kay kundili, patay. Ang kinabuhi, mo'y maghatag og tubig, mo'y maghatag og pagkaon, maunay kinabuhi. Pero kanang atong gipakaon, kanang atong gipainom, kanang atong patambalan, patay na na. O di lang gitambalan, patay na na. Nakuha mo? Uy. Mao na. So, unsa may gipasabot ni Kristo? Atiman na ang tinuod nga kinabuhi, kanang tuburan sa pagkaon, tuburan sa tanan, tuburan sa tanang gikinahanglan para aning atong lawas. O kinsa man na ang tuburan sa tanan, way lain ang Ginoo. Kanang imong tupad, bisag unsa og saad ana nga I will love you and I will make you happy, ay gyud tuo ana. Kanang inyong mamagpapa, magsigig ingon amo gyud mong atimanon, nay gabutan nas unahan, mabangga ang gisakyan ana, wa na kay mamagpapa. Di ba? Kanang inyong anak, moingon maningkamot yung kong eskwela bahalag lisod ta, pa-eskwelaha lang yung ko, kay ako, yun mong hatagan og maayong kaugmaon, basta mulampos ko, promising kayo, na, makauyab nagbuangon, tukhango na, dahil nagsuka-suka. Ay, sali ka na eh. Kadaghan, kaning pare, moingon, sus, palit lang yun mong slot. Di ba human gini atong kumbinto, karong gabi atakihon lang ni patay na ni kaugma. Pero tiwasa sad nyog palit ang slot eh. Na naman gisit naman nato god ang slots. Pila na may atong slots karon. Ato gining isingit kay basin pa day taon. Basin pa ba sa dip amo mga matay makapalit na mo. Ang atong halin sa atong slots nga gibaligya 76,000 man to ka slots atong gibaligya no sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 30,268 ka slots. Oh, pakpak. In kasog mamatay ko karong adlaw,
Naapa mo'y tiwasonon pagpalit, ha? Timan tiwasonog palit. 45,732 kaslats. La, gamay na lang kayo. Sinangga, ikan 76. Ugma, makuhaan na sa nig mga 10,000 kaslats. Hilasa, no? Nakay mo palit, ambot lang. Pagbasin pa di ay. Gamay na lang Unya, unsa may mahitabo kung kita muhatag, di ta managana sa paghatag para sa kaayuhan sa simbahan nga gimahal sa tuburan sa kinabuhi. Unsa may mahitabo? Buan tas Ginoo sa daghang mga grasya nga gitawag niya mag-awas-awas nga mga grasya. Tanawa ng inyong silingan diha o kanang imong tupad nga wa gyud palit-palit og slat. Tanawa ang naong. Naong palandaan ug gana. Kay kana man gugma basta imo ganin ang gamiton, ang imong naong musayag gina. Tanawa na mga 80 anyos nga mga kanang tiguang, 80 anyos, 90 anyos, ma-inlove gani nag 18 anyos, pastilan kanang sungkod labay na pero kana ganing 18 anyos, nya nabigo sa pag-ibig, mag-ana ang naong ana. Nya gimo ganin ang pangutanon, naunsa man day ka? Man, man. Kana ganing pare nga alive kay now. Ano bang malipayon kay ba? Unsay pasabot ana? Gitiksa nas madre. Gitiksa nas madre, I love you pader. Ma-inspired ba sad may panagsa? Di oy, dako nagkolekta. Mao na, ang pare gani magluya pasabot, minus nagkolekta. Ang kalipay gyud nga tinud-anay mga igsoon muhatag og nindot nga kalambuan kanang makadasig sa kinabuhi. Mao bitaw karon tungod aning inyong sigig palit og slots, sige sag-increase ang atong pag-construct sa atong kumbento. Gusto mo mo tan-aw? Sige atong tan-awon, magsalida tag kadiyot. Nawa man. Kana atong giusab og jutay ang atong design si San Vicente to nas babaw. Mao na siya ang pag-concrete sa atong third floor. Para pag-concrete sa atong roof deck. Indon kay tagtukar murag nas diskuhan ba. Sugod na saghimos mga para beams o mga columns. Mao na siya ang mahimong view sa atong himuong kubidto o ganhata magtan-aw diha sa atong grounds. Naam na deskilid alihag jutay sa balay nila ni Kap o diri sa atong simbahan. Pero sagdi lang magamit man ginanato. Ang importante aron makita inyong view sakala mo dito sa babaw nya kupot mo sa pako ni San Vicente nya singgit lag darna. Alo pa day na. Makita na dito sa layo. Ang magasto na to ana labing minus mga 35 million. Nya
sige mog palit ani ato mga slots, basin pa dali ra na siyang mahurot, no? Pag kanindot di ay kung maghigugma ay ta. Og ang tanang ni palit sa slots malipayon. Unsa may application ani sa atong kinabuhi dihas pamilya. Kamong mga bana kung magsigi mog hatag ngadto sa inyong asawa nga di na mo maghuna-huna unsay mahibilin diha ninyo kana sang inyong asawa mulambo nagmaayo ang iyang kalipay ug sa iyang kalipay magsigi sa naghatag diha nimo sa iyang kinabuhi hangtod sad mulambo ang imong kinabuhi. Pero magsigi na ganita og dinaw kanang nga ngigagod kansin ako no ako ni musangko kita sa siging away siging gubat pinatyanay. Gilingi ana ang imong tupad be. Practice ing na akong isaad ihatag nako ang tanan nganha nimo. Sige, ing na. Wagid mulingi isa hatagan na padir nga mo kailaan na. Unsa may imong ihatag di ay? Unsa may maayog yun nga una natong ikahatag kana gyong paghimo og paningkamot nga dili ta makasala kanang mawa unta ning atong sala patya ang imong sala mao nay the best natong ikahatag sa atong isig katao matod pa sa ikaduhang pagbasa nga magpakamatay ta uban ni Kristo. Ang atong bunyag maunay pagpakamatay uban ni Kristo kay pagbunyag nato gipapas ang atong sala. Nya karon kay dagko naman ta mo desisyon na ta nga papason ko na ning akong sala. Pananglitan kanang sala anang porn. Kana bang kalaway? Lami biya kay nang salaa. Hasta kami anak mananaw man sad mi ambot ni Padre One mo tan-aw ba ni. Pero sala na kana mga bana magsigig tan-aw ana di na nimo hunongon patay gina imong asawa mag-anam ginagkabati ang naong ana. Basta sigihan ani mog tan-aw kanang sala. Mag-anam jud kabati kay kadto na may magsigig hari sa imong una-una nya nigtan-aw nimo sa imong asawa diferensya man gyud kayo. Magsigi na lang unta magsige lang kag ingon kanigido magpanilap ka ba kanigido ana iglingi nimo si mong asawa nusam ni matay ni bang buang. Pero ayaw na himo ang sala di ba kanang imong mga tao kuyog nimo pirmi ginang nindo tan-aon kana ding sigig pangasaba sala man sana sige kag pangasaba patay gina imong relasyon sa imong gikasab-an imong anak imong kasab-an magdumot na nimo magsige nag imong karulay kadako nako karulag madako ko ana na pero sige gugma di ba magsige nagparayig nimo wa mo kakuhana mao bitaw na kamong mga asawa sa sige ninyong pangasaba sa inyong bana nya ang silingan kusog kay mo parayig mahatakli gina dito nga naman nindot man ginang higugmaon ta kanang inyong mga anak, sigihin nagkasaba, di ba mutakli na nga tos computeran, adto na nas barkada, adto na magsigtanaw cellphone, nya kusmod kay nagnaong kun imong tagdon. No? Wa di ba kamo, inyo kong gikusmuran, kay ako masamong gikasaban. Di ay, sigihan ta mog baligyag slat, aron kada ninyo palit, perting nindota sa inyong katawa. Mauna siya, sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, sa to? Mag-awit. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsa ra may makasulti ani, ang tao rasad nga nagsigig higugma. Sa unang pagbasa, ang babae nga nipakaon sa sinugo sa Ginoo nga mao si Eliseo unya iya pa yung gibutangag room gitagaan din siya sa Ginoo sa iyang gikinahanglan. Unsa may gikinahanglan atong babae? Anak, kay wa gid sila'y anak. Gihatag sa Ginoo ang di gyud kayang kabuton sa managtiayon.
tungod sa ila lang pag-atiman sa sinugo sa Ginoo. Kay ningon man ang Ginoo, ang mudawat sa akong gisugo nidawat sad nako og sa nagpadala kanako. Nya kisa may kasagarang sugoon sa Ginoo ang labing ubos. Mo nang moingon ang Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Tagaan ta mog sample kamo mga asawa, kon pananglitan ang imong bana nakapangabit nya ni abroad mang imong bana nya ang iyang kabit nabuntis nya galisod siyang pagbuntis ba magsigig spotting kinahanglag bed rest nya gihinginlan mas iyang ginikanan nasakpan man nga nangabit di ay nahimo daing kabit gikauwaw gipalayas nya adtos inyo manuktok moingon siya na mabdos baya ko ma'am ang amahan ani imo biyang bana nya mura man kong magsigig spotting pa bed rest man ko wa naman ko ikahigdaan pwede anhilang ko mag-rest sa inyo saman dawaton ninyo mga asawa kinsay mo dawat simbak ko lang bag mahitabo ba kinsay mo dawat ay mo pataas kamo mga bata kay wa pa mo ibana kamong wa mo pataas patay ng inyong kinabuhi. Mga daw mo, mga yawanon mo. Kanabang nahigugmas kaugalingon, mao na ang itudlo sa yawa nato. Simbakulag mahitabo, dawata gyud. Og inyong makita, ang inyong kalipay, sobra-sobra gyud. Dili na na muhunong. Nga naman, kay niguli sa imong bana, musamot kag kalipay. Imo din silang buhatan o katong pagapaga ba katong kwarto-kwarto adto pahigdaon ang iyang kabit niya. Adto na siya magduawan, di dool na lang kayo. Anak siya standby nimo, do-duaw sa pikas kwarto. Pero imong kuyugan niya moingon dayon ang imong bana, day tungod aning imong pagsagop sa akong kabit o sa imong pagdawat o pagpasaylo nako. Din agid ni nako usbon uwaw kay kustanan ikaw gid ang sinugo sa Ginoo nga nagbag-o sa akong kabuang ikaw magpanganak ato manghod dayon kisa may mumanghod nakapanguyab magtaro nga laki gipapahawa naman ninyo nya naminyo kamo pagimuluhod di ba ano di man mumutuo ingkal imposible kay na pader. Ing nang imposible ang posible. Di na pwede. Ang posible ang imposible gihimo nas Ginoong posible. That is the power of love and the power of God. Gakinahanglan ta ana karong panahon na mga igsoon kay ang selfishness o self-centeredness mao na ro'y gipahari sa yawa og muguba sa atong kinabuhi. Pero karon gipakita ninyo sa inyong paghigugma dinis parokya og sa sige sad namo dining paningkamot paghigugma ninyo naghigugmaay tang tanan tan-awag unsay nahitabo sa atong simbahan og sa atong simbahanan. Unsa may nahitabo nindot bati tungod din ninyo tungod din nato nga naghigugmaay pero di na mo manghatag din amo mo palit og slat tanawa di ba mga lusno na ning kisami wa nay manglimpyo diha wan agyod hugaw na kayo hasta kananyo lingkuranan hugaw na kay na mga guba na nang ludhanan mga brown out na ni dinhi kanang electric fan din ana mo tuyok kay kas kuryente sige sad mo kusmod ang pari sab kusmod sa kignaw kanindot yung maghigugmaay, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Imong tupad ba? Ing na, musaad ko nimo, you can always count on me. Ing na ka daw eh. Sige na. May na lang na ba, panahon siyang kalisod, maduol ka niya. I-assure lang, you can always count on me. Nindo talagi ana. Sige na, manindog na ta mga nahigugma.